Grupo sa CDO City Drug Enforcement Unit di Ciudad Valencia aga mikasa og bypass operation dire particular sa kini aga Juan Porokdos Barangay Pinatilan. Aga CDO kag ipangunahan ni Police Lieutenant Christopher Ibanez, komandoan ni Police Lieutenant Colonel Brian Panganiban. Aga bagong hipis ka pulisya di Dakbayan. Gikasa aga bypass operation dire sa kini aga Porokdos Pinatilan. Karon pa lamang kuntaga og uban ni ini na recovers ng posisyon ang para i-transport og ipasulod ngadto sa BGMP sa ato ag syudad, no, og gani ubay-ubay ag mga nakuha dako pa sa sako mga igsoon, no, o mga dagko gabaga pinutos aga gisulod kini sa lata, gisulod sa lata og giputos og mga panapton mga igsoon.